Nakatilaw na ba mugbalo nga kinilaw nga perting tamisa nga perting preskuha nga way lamas-lamas bisag na ay lamas? Tara, obani ko ninyo. Sayo pa sa buntag mga tats mo duty na tanong kay atong tan-aw nito kung unsay plastada sa atong panagat dito or ang mananagat kung daghan bagdunggo or daghan bagkuha. Sa moang market mga tats walay mga bulinaw, tulay og unsa pa man no. So ang nagpakuha mga tats ang barilis sa pikas market na. So akong gihimo mga tats ni adto ko sa bangsihan sa ako ang kampi mao nang musaka tag bangka. Timing pud mga tats ang nidunggo kay akong kampi no. Dugay na akong amigo ni nga mananagat mga tats so dugay-dugay jud mi wala nakita. Pagsaka po nako naapoy nilungag o gisugdan na pod ang habwa. So akong gihimo mga tats kay gisugdan ang habwa mo extra ko. Tungod sa mong kaamigo mga tats ang nagunit sa akong kamera abi nyo kinsa ang operator na malihog ko siya ha nalipay pod siya kay di man sa katuo nga akong giingna nga gwapa kay inyong isda perte yung preskuha. Ang akong amigo pod nagpunit og isa ka buok tungod sa kapresko daw mulupad pa daw ang bangsi. Mao ni si Erickson mga tats ang mananagat nga akong amigo no og kini ang iyang kapitan. So ang among gihimo gisugdan na namong habwa mga tats samtang naghabwa mi nagluto pod is lagi sudan mga tats tan-awa kung unsa ang sudan ang ilang giluto. Naghumba sila. Siyempre mga tats sawa na nasla sa isda kay nga naman isa ka semana ba nasla sa lawod. So siyempre isda jud na ilang sudan didto. So pagdunggo nila da ni palit sila karne mao nang nag-adobo sila or maghumba sila. Pagkahuman mga tats among gipaspasan ang habwa no kay nagsinggit ang head labor nga dali-dalion daw namo samtang mahal pa ang presyo. Salamat ko sa akong amigo mga tats nga gigunitan niya ang cellphone para makita ninyo kung unsa akong trabaho. Usahay magud mga tats mag-video lang ko dira nga dili ko nyo makita. So mao na akong trabaho mga tats. Tagsa radyo ko nyo makita nga nagtrabaho kay wala lagi mugunit sa cellphone. Bali duha ni kabangka ang dunggo mga tats. So ang isa na humana ang isa wala pa. Mao ni siya ang among gihabwa. So kanang budigiruha iyang gikabkab ang isda diha para madali og pagkahuman mga tats mao ni ang nahitabo. Matats! Oh, tagangan ta sa tong hinaguan mga tats. Mao itong niliburan. Pero ato sa nang ibaligya mga tats para makapalit ang bugas kay magkilaw ta. Mga tats, atong kilawon. Magkilaw ta pero kani. Ang bugas na nato na kani magkilaw ta mga tats. Mauna ning balo mga tats nga akong gikilaw no nga perting presko mga tats perting gwapaha jud kay nganuan murag buhi pa. So ang gihimo na ko mga tats akong gihiwa-iwa kabalo ko na ay mga lamas dira pero ang akong gihimo wala na ko butang iglamas kay nganuman mawala iyang kapresko. So akong gihimo mga tats gibutangan na lang nako nagsuka. Grabe jud kapresko mga tats mao nang wala na nako butang iglamas kay masayangan magugko ang isda manggod tamis kay siya. So atong butang iglamas mawala magud yang presko. So akong gihimo mga tats ako na lang gilanlan imbis nga naay kanon didto wala ako kuno nagkaon mga tats kay perting tamisa jud nga perting preskoha sa balo mao nang akong gilanlan matas pago man isaka ko. That's atong tagan tong amigo. Makatila po tong kinilaw nga. Ana ko ba tayong Bombay kay tamis kayo. Wala mas lamas. Ay. Nawang na sa isda. Kasi bitsin na. Matik na matats. Bay pod. Wala mas lamas, bro. Kinilaw gani. Mo ni kinilaw nga wala mas lamas. Suka lang og kan. Kasi nung bitsin.